Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Taguan ako sa pangan nga Julia. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, I like you so much, you'll know it. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Mambaling, Cebu City. Ang ato matatampo, nagdasagan nga Julia. Pero Ellie, nganong ako man? Nga daghang mga babae nga mo'y angay nimo. Tungod kay lahi ka sa ubang babae, Julia. Lahi ka sa ubang mga estudyanteng babae din eh. Ellie, sorry. Pero ako'y na-feel nimo. Oh, Dili na ko pwedeng pugso na kung kaugalingon. Pangita na lang uglain. Julia. Wa naman lagi ko makakita ni Ellie, Julia, nga muhatod ni mo dinis bay. Nag-away mo? Wa man kay kalagot niya, ma. Ambot nang ka niya na ako. Naunsa lagi di ay mo. Pila na mo katuig nga amigo, nya karon na lang hinuon mo mag-away? Gibastad na ako siya, ma. Unsa? Uy, nanguyab di ay siya ni mo. Oo, ma. Unya, ako'y na-feel niya. Inamigura mo ginang ako nga niya. Ay, pastilan. Ganahan na sad baya ko ng bataa para ni mo kay buutan. Unya, nakailang na kaayumig si papa ni mo. Wari ganoon ta ko'y pagsupak ninyo, pero wa man di ka kigibati nga to niya. O, musuporta lang sa gyud ko nimo, anak. Salamat, ma. Hi, Mikyat. Kamusta? Ew! Ganun ito all ka din eh. We're not close. Sorry ha, pero ganahan magud kay ko makig-friend ni mo, good. Well, sorry too. Pero I don't like you. Dili ko gusto makik-friend o cheap like you. Tanawa na ko mo self, oh. Look at that bag you're using, so old. Ha? Excuse me. You're wasting my time. Kinahanglan bago di ay nga mopalit ka ana nga bag, anak. Oo, ma. Maong sige na, mabi. Dili bito ko mangayo ni mo. Nilang si Tia nga ako li malabas ilang bulingon kada weekend para na ako ikapalit. Kaya ba bitaw ko mulaba? Ay, o lagi. Pero pasig dili mo sugot si tiya ni mo ba? Musugot lagi na, ma. Ikaw liingon. Ako, dili gid unta ko uyon ani nga ikaw may maglaba ning bulingon namo. Pastilan ni mo, Julia. Igon bitaw kung mama ni mo nga hatagan na lang ti kag kwarta para palit ni mo bag. Dili masagkuno ka mo dawat. Lainan ko, Tia, good. Gusto mong good ko nga kung na ako'y gustong butang, gusto ko nga akong haguan. Maayo man sa hinuon ng batasan ni mong ingon, ana. Nahala, sige. Kung gutumon ka, sod lang dito sa kusina, ha? Na ako'y snacks gipaandam dito. Salamat, Tia. Lipayan ako eh. Napalit gitawan ako kung baga akong gusto. Napagi sobrang akwarta kay gipakapinan mo kong bayad ni Tia sa kong pagpanglaba dito sa ila. Hala, si Nicolay Padong din eh. Hi, Julia. Si Nicolay, akong crush.
Hi. Gwapa lagi karon. Aha? Pwede ko mangayos sa imong number? Sige, sure. Wala, Julia. Kung manguyab ko nimo, may chance ba ko? Nikolay, Pero Julia, sa kadugay na ako tanaw nimo, no? Nagkagwapag ka. Ibaw na ka mga arte. Dili pa rin sa una nga, grabe ka kasimpol. Nikolay, ang tinuod, nakagusto sa tunimo. Tinuod ka? Kung mo ka na, kita na. O, Nikolay, gisugot na tika. Thank you, Julia. Salamat. So, true gid ay nga uyab mo ni Nikolay? Mikyat, Ha? I don't know nga ni ubos na dahil maayo ang standards ni Nikolay when it comes to girls. Mikyat. Mangita gyud kog paagi nga magkabuwag mo Nikolay. Nahibaw kung doon na kay gitako. Aha? Ay nagtagda si Mikyat. Importante nga nagsulti ka na ako sa tinuod, di ba? Baby, yato na taga sa inyo ron, ha? Para makahibaw na ko asag ang inyo. Aha? Pero, baby, bawal pa manggod na ako nga mag-uyab-uyab. Oh. Tingalig, makasaban ko sa kung magpapagod. Oh, di na ko pakita, good. Pero tultul na lang ko kung asa dapit ang inyo, ha? Para nga mahibaw ko. Ay, saan man hinako. Ha? Naiba ko ma-turn off kasi ako makita siya nga pati ang among bahay. Sige nga. Bahala na, mi. Baby, mauna ng among aay. Wow. Wow, ha? Kada ko man ninyong bahay, baby. Di man na kay pobre, no? Sige na, pauli na. Kaya tingaling makita din sa akong parents. Sige, baby. Kaswerte man din ako, eh. Nga nakauyab ko nimo. Nakauyab ko usa sa mga dato sa itong eskwelahan. Nikolay, Sige, mato na ko. I love you. I love you too. Maayo gani kinakauli ni Nikolay. Oh, diin ka man day gikan. Nadugay mo kog kag uli ron. Nala ko'y gibuhat pa sa eskwelahan, ma. Ay, Julia! Oh, nialagi ka? Nisuroy lang ko. Eli, unya na pauli ha. Ani na lang din ni panihapon dong. Dunga na mo. Uyab na day mong Nikolay. Oo. Mao day nga ako nimo gisugot kay si Nikolay day mo yung gusto. Ellie, inamigurang ako nimo. Ay bawo ko, Julia. Namasin na masag ko atong higayon na ba? Pero, Julia, unta, bisag, na nakay uyab. Di gapon ko nimo malimtan, ha? Suod ba yagid ta, ha? Ikaw rin may nausab good. So kadibastad ti ka. Milagro gani ka inianhi karon. Gimingaw lang ko nimo. Ngano, wa ka mingawan ako? Kaysa go'y dili mingawan nimo. Nga pila ka tuig ka hatang nagkauban. Sorry, Julia, ha? Nasakitan lang yun ko atong higayon na yun. Maong wasag ko managad nimo. Sorry, pud best. Sige lang, good. Maayo gani kinisugot yapon si Auntie nga palabon ko din sa nila. Hapit na ba namo man sir ni Nikolay? Kinahanglan na ako'y kahatag niya.
Happy 3rd monthsary, baby! Happy mansari po, baby. For you. Oh, wow! Flowers? Thank you! Para imo silbi, oh. Wow. Ano man yung gisod o gamayng box? Wow. Kanindot ini, babe. Tulo ka pieces nga panyo. Wow, ganahan ko yan eh. Wow! How sweet! Pero Julia, brand new ka na panyo or pasig kinawat na ni mugikan sa imong pagpanglabada? Mikyat. Oh, why? Dili ba ko tinuod nga ng labada ka? Oh, Nicolay, sorry ha. Unsa man kita gipalabas aning bayhanan nimo? Baby, tinuod nga nanglabada ka? Sulti ko. Oo. Obi. Pero dili ba dato man mo? Ipakita mo gani ko nimo sa inyong bahay? Ngano nanglabada man ka? Kuan, Ellie. Kanang... Sabot pasabot. Gipatuon nimo si Nicolay nga dato ka? Uy, ka-funny good nimo, girl. Buhay kay kagbakak, no? Nicolay ang tinuod, dili mi dato. Og katumbay nga akong gitudlo, dili to amo. Pero, big deal ba giday na para nimo? Sa to pa. Namakaka ko. Nabuhat lang to na ako kay taas kag expectation nako. Kumusulti ko nimo sa tinuod. Dili ka nga imo kong buwagan. Oh, See? Hawa ka makatingog. Tungod kay ang tinuod, kung mahibaw ka sa kong kahimtang, ikaawaw ra ko nimo sa imong mga barkada. Og ikaw, Mikyat. O bitaw, tinuod na ng labada ko. Kana tungod kay gusto na kong haguan ng mga butang nga gusto na kong paliton. Og dili kay pangayoon lang. At least ako, wa ko manghasol sa kuma magpapa sa mga butang nga ako magustuhan. Naningkamot ko sa kong kaugalingong paagi. Time para good. Unsay bote mo ipasabot, ha? sorry, Julia. Pero, makigbuwag na ko nimo. Oh, Nicolay. Bes, okay ra ka? Kalibog ko bastoy. Kung angay ba ko masakitan or malipay. Kaya kung tinuod pagit kong love ni Nicolay. Dawaton ko niya kung unsa ko. At least, di ba? Nahibaw kong dili giday siya makadawat na ako sa kong tinuod nga kahimtang. Hatagi kong chance. Ayop, makita ko nimo nga dili kay as amigo lang. Bisag unsa pa nakadugay, magpaabot ko nimo. Ali, Naibaw ko nga bago pa mong nagbuwag. Ug naibaw sa ko nga amigo ra imong pagtanaw nako, pero unta dili nimo i-close ang imong kaugalingon ug kasing-kasing nako. Nga bisag amigo kong suod nimo, pwede sa ko nimo mahalon. Ali. Naminyo din ming Ali, o parihas ming wa makahuman nag-eskwela tungod sa financial problem. Kutob lang high school. Pero nalipay ko nga bisag ingon anak ming Ali. Naningkamot gid mi, pero naami ikasuporta para sa mong duha ka anak. Nagpasalamat na lang sad ko nga kamaong modiskarte si Ali. Sa mga batanon nga minaw karon, kung naamoy opportunity nga maka-eskwela, eskwela gyud mo og tarong. Kidawaton man natog sa dili makayano-yano ang ubang tao nato kung natay makabuot sa tong kinabuhi. Wa man mi makahuman ni Ellie, apan maugya mong goal nga mapahuman og eskwela ang among mga anak. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN.